Gikagool sa mga candle vendor sa Lapu-Lapu City ang hingpit na kaayong palisiya sa dakbayan sa kapistahan karong tuiga. Dili kuno pwedeng magbalhin-balhin ug magpundo lang sa ilang gibaligyaan. Asoy sa mga manindahay, gibanlong sila kun mutabok sa kalsada. Sukad panahon sa COVID, di nasabtugutan ang mga candle vendors nga makapamaligya sa sud sa church compound. Gawas ni ini, giklaro sab sa mga vendor nga mahal ang bayad sa paglukat og permit. Maglisod kuno sila og abaga sa pagbayad sa permit ug sa matag adlaw nga arkabala kay menos ra ang ilang halin tungod sa palisiya. Sa iyang bahin pasabot sa labaw sa City Clearing Team, pamaagi kini aron malimitahan ang pagdagsa sa mga vendor nga gikan sa ubang dapit. Kaganiha, mas istrikto sila sa vendors samtang gihimo ang fluvial procession. May permit nga gipangayo ang city, apan barato ra ang mabayran kung lumad nga taga-opon ang manindahay. 300 pesos alang sa tulo ka adlaw gikan sa pizza 19 hangtod sa 21 sa adlaw sa fiesta mismo. Yung nana, maglabang-labang mi, badlungon mi nila. Embarguhon pa mong kanila, kinahanglan makalabang-labang mi. Nami 1K nga, kasi tawagan na. Permit nga 1K kada adlaw 200. Maglisod pa mi ana sir kay wala pa man mi matigom. Alay, miss una ko, may labot na mo. Ha? Sa una lahi ko, may manghilabot na mo mga tindera. Oo. Lisod na kayo na. Karon? Kahit kayo mi. 100 na ang ilaha kay taga Diriman. Pero ang taga iba gani, mo na gitatawag na to 200. Kawa man sila, di man sila taga Diri. Tapos ang requirements sad mao nga di nga sila maka kuha sa requirements natong residency o voter certificate, di nga sa maka-require. Amo gidili na mo ta patindahon kay so ato na ialon sila ta na daghan para sa una last